Karon kay magluto mi og lawuy. Si Janjan akong agaw magluto ha, tanawa. Kung sa dyan yung resulta, gila ni Ron ha. Pa, yun yung baki Ron. Please watch and subscribe to my YouTube channel. Nindot kayo to. Nanay kabasa. Nindili mawala ang magic sarap. Kani uyap man ni sulod din. Napoy talong ni Kuya. Ug nay okra. So ang kaning Bisol man ni sa Bisaya, pero diri sa Mindanao is lutya na siya. Para kung agaw oh. Pero sa tinuod lang, dili man siya makagutan sa una. Kao kagutan gaw dili. Kao na mo. Ha? Ay gatawa. Tawa. Ay grabe ko siniro ma okay ako i-vlog ma. Okay, kuha na siya ha. Lutya. Kanang ikuha na mag-slice na ang lutya. Pero sa Visayas kay mao man siya Bisol. Bisol na kana. Bisul makapalapot. Pero unsa mong subak ani ron? Nakop na lami aning manok silingan. Di lang jud kaayo pakitaan tong naibalhibog, ilubong lang balhibo ba. Aro walay. Wala din siya. Tara po akong maring ay gadot-doot tara. Na niya ang katong lutya o kalabasa. Naran ni tanglad ha? Ika na, talong ni Kuya. Brown nga talong. Grabe ang talong manok, duha ka buok manok, 14. Ano? Dot juga ni siya muluto ron, tanawon tani ron. Pero magluto po kagkuan gaw kanang atong galay. Oh, grabe, gada kaya na gawin. Ay, napo ni kamunggay, oy. Unsay Tagalog sa, mao ni siya kuan, kanang gulay na bakla, malunggay, mao ni siya, kana. Which is, daghan ka ini siya og makuha nga protein or vitamins aning gulaya. Mo siya sekreto sa pinaka katiguang kayo sa tuagaw no sa Sipaway Island gaw no. Sa nanay Dulaika. Lulaika nga na-feature siya sa sikat po sa DJ sa Bacolod City. O ang iyang style ato is kamunggay ra siya nga walay bitsin, gamay ra king asin. Pwede gani o katura magkabo ra siya gamay sa dagat kay parat man kaayo. Mura niya iyang iwisik. Tinuod? Ito no? Kaling isda. Dagat man na. So, niya ha. Ayaw mong skip sa mga ads kay si Dong Janjan ang galuto sa tong Sinira ni sa Korea. lami kay kaputahi. Gikan ni siya kuan sa una sa Korea. Then ninaog ba siya ba kay? Sinira sa barko. Magluto po siya og kanang talbo sa kamuti. Ano siya Tagalog anak ga? Tagalog ni. Salad chum ni. Oh, salad nga salbo sa kamuti. Lami siya mo shoot. Oh, shoot sa bangag ba? Salad na? Oh, kana mo na siya. So na ang kamatis ani ga og dahonan. Kamatis gani. Bombay. Katarang dahonan oy. At kuan naman ang kuan kanang suka. Ano naman ay Donan ra na. luto na gyud siya. Oh, di ba? Sumuni mong sudan karon walay subak-subak. Magic sarap ra gamay nga bitsin ug asin. So lamig jud kay siya. Kay kato wala pa to siya naluto. Taka man suka din maglidi ko sa kuan sa uyap kinahanglan na apoy uyap nga mong lutoon. So lamig kay siya eh. So mga unata, mga unata. Yan. Uy, mga unami ha. Napoy uyap. Then katong lawuy. Gadugay lagi ng talbos ga. Tora taon ay. Kamuti. Nga unami ha. Dasa, ayos kayo. Buka nga. Uy, mga unami. Napo may uyap. Kamugbutang limon. Dayon. Katong lawuy. Lami unta ni gaw no na ikatungkuan gaw mapinirito. Tinapaanan. Then ang talbos is wala pa. Ang talbos sa kamote. Itong green. Ano pula lagi? Ano ni? Ang pula man ang man tingala siya mga ano ni green daw ma. Ano ni pula na deh. Okay. Na mga ulami. Ali na ma.
Amang ka. Do. Na. Ano nga? Ummi. Ano ba? Regalang sabaw, uy. Gwapo ng utan. Makan ta. Ha? Makan. Ang saan na makan? Makan sa ko. Muna Indonesia. Ay, sa Malaysia, no? Indonesia. Indonesia na nga ba? Magmakan tag-uyap. Lami magkuano mag-vlog ka, walay sounds. Hingaw ba na? Hindi maka-copyright yun. Umar, alit na! Oh, Umar dahil, go! Sige mo siya katulog, no? Maro man yung nangala. Ngala, bro. Kain na! Utan ba, no? Balag utan, basta... Mamaya Gisaan. gingon nga, bahalag saging, basta labing. Utan, bahalag na eh. Ami, butahi uyap ka. Gitimplahan ako ng uyap. Wala ang okra. Iabot ko ni kuan. Bahalag buwad, basta gituman ang saad. Ano man, ano? Kani si Dudong dyan dyan. Usa ka kabos pero ano sa to? Handa mo tabang trabaho Magapig sa kabus. mudapig sa ubos ay mudapig sa kabos mo trabaho sa ubos. Ang sabi ng litso, no? Nya, pirmera kang pailakon, tiya, no? Na. Ingon. Totoo ay. Di makumkaon kay makaabot mo ko dito. Oy, padto ka palang adto ka dito. Ah. Tuon din ako sundon utugay kaayo pag narito. Batuon, nangamong ka. Medyaman. Medyaman. Wala ko kita Manaw ka. Bray, dia. Lali na ka. Oh, sige lagi. Peto, ako kita sa bata ang bagay si Mini. Bakit mahal ira? Napon mo. Anin. Pero anin. Wala ko mag-ibigtan. Akin sang iro ma. Yung anin. Ito nga eh. Ngatan, awang uyap nga. Kung nagtimplahan ka. Uyap, para sa mga taong... Ang taong walay uyab. Di kayo ng sili, di ay? Wala. Naman. Kalawan mo na. Gawan siya niya. Kalawan mo na tayo. Tugma mo, pinakbit na butag uyap gaw. Saan na siya? Tubak. Pinakbit ba? Kalau batong kaanti ni mo biling kaya batong ke Oh, hirit na buta. Ay, lami ang kuha ka ng talbos ma. Anak bitaw ko niya. Pinon niya. Oy, uya na ha. Salamat kaayo. Magtiwas sa may kaon kay lami ang katong talbos kamot da.